everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Maruha. Salamat lang sa imong concern, sa imong gipakitang concern, friend. Kung ako pa ikaw, pahuway na. Kay ako, doon na pa sa ko'y buhaton karong adlaw. Unsa may buhaton nimo? O kayon ko ang mga butang nga tuwa sa atik. Unsa? Mga butang? Mga karaan bang mga butang, Marla? Oo, mga karaang butang. Ang mga butang sa kwarto nga giukupahan ko karon. Unsa? Marla, ayaw nagbuhata. Ang unsa, Elgin? Ang unsa din ako buhaton, ha? Nga muhikap ka sa mga karaang butang. Dili makaayo nimo nga muhikap ka ini. Kay basig magdanig negatibong mga elemento nga makaapektar sa imong hunahuna. Okay. Sige na, bye na. Tabangan ko na lang si Manang sa kusina. Sa kusina ka lang, ha? O dili ka gyud muhikap sa ubang mga butang nga gitaguan na. O sige, bye. Okay, promise. Dili ko masaka sa atik. Sige na, bye! Nena ko sa atik. Kinahanglan akong maukay ang mga karaang butang nga ni atik. Asa ka ko magsugod og pangukay ni mga karaang butang sa kwarto? Oh. Unsa to nabuak? Murag tuwa man dapit sa suok ang nabuak. Pero, unsa magkani? Miming? Itom? Ikaw ba'y naa diha? Itom? Miming? Huwag man ang iring ni. Ako ramang ginang niya din sa kusina. Susiwan ako kung unsay nabuak na sa suok. May mga karaang butang pamangkid ay dinhi. Ay! Oh! Ay! Aray! Aray! Kasakit sa kong agta nga. Nagbunga nining. Aray! Ay! Tibod ba na ining nabuag sa kong agtang? Aray! Kasakit sa kong agtang. May tipo di sa ibabuan ng aparador nga karaan. Uy, unsa nang itong mapanapton? Mura ba nagkikan sa tipod nga nabuak sa kong agtang? Aray, agay. Oh, nagdugo mo gina ang akong agtang. Naisamin sa tukador, tanaw na ko akong agtang. Oh, uy. Nagdugo kiti ay. Kina na lang sidsid sa akong blawas ang ako itrapo sa dugo sa akong agtang. Aray, kapdos. Aray, nabukulan kiti ay ko. Ang panagton nga itong mura man nagtunay suwid. Ako nang ihuho. Oh, uy. Kwintas man na isud ini panagton nga itong. Medalyon ba di ay niya? Dako ang medalyon. Ug dunay mga marka. Kaginsa magani. Nindot man din ning maong medalyon. Kinsa makitag iya ini? Nindot. Aray. Kaptos na kisa ko agtang. Kasakit. Ay. Aray. Kaptos. Si Manang, nangita na nako. Manaog lang ko. Ugad pa na ako ng medalyon. Marla! Marla, hain ka! Manang, dera ko. Uy, naulsa man ang imong agtang. Nagdugo man na.
Dito ko gikan sa taas, manang. Tuwa dito ang mga butang anang kwarto nga akong giukupahan. Mo'y akong gitanaw dito. Ay, oo, niya ganong nabukulan ka man. Natagakan mo ko karaang tibod sa agtang gikan sa ibabaw sa aparador. Mauni, nabukulan ko. Dali-dali ato ng tambalan. Ay, naunsa ka man ng tao, noy. Anong wa man ka magbantay? Ay, dali na. Ato na lang ko sa kwarto na ako tambali ng... Murag di ko tuwa ni Marla da. Unsa kay kung buhaton nga mubiya sila sa maong filya. May ngalaw diha, Elgin. Oy, ikaw mo na to ni. Kasayo ba ni mong mianhi, oy? Wa ko makatug nga nagununa sa nitabo nimo kagabi. Ikaw kinakaingon nga wa ko makaduaw ni Marla sa pagod niyang ipuyan. Nya, ano niya man ka? Imo ko masulon nga wa ka mahinayon didto. Kuan, niya ko kay magpatabang ko ninyo. Unsa man na? Tabangin ko nga sugton ko ni Marla. Unsa? Ba nga bitaw, ibo ba kay kuan og Marla? Pero murag lihay kay siya nako. Unya, ako imong gamiton aron makapanguyab ka niya? Kuan, manguyab ko niya. Ug imo lang kong tabangan nga sugton ko niya. Unsa? Sige na yun, tabangi ko. Promise. Kung sugton ko Marla, nakay-gift ki ka na ako. Ay na lang ko katagi gift, oy. Tabangin na lang ko sa pagkumbinsiya ni Marla nga mupahawa silang gibalhin ng bay karon. Unsa? Kalisod ko na niyo mong patabangan ako. Kinahanglan mahadlok siya mupuyo ng filya Tony. Kikibati ko. Nga dunay mahitabo niya diha. Elgin, nga no de ka. Tinuod gina nga psyche ka. Ha? Sama ka? Doon na kay third eye? Ha? Hay man mo third eye. Palili ako be. Oy, oy. Ay kog bugal-bugal li, ha? Nga naman, himoon ko niya mong baki. Okay ra kung ining baki na ko hagkan ko ni Marla, mahimo kong prinsipe. May mo ba, Tony? Mulakaw na ka? Wa kay lamang ika-istorya da? Ay, naon sa pala sa joke lang ng ako eh. Joke. Alam ko kusok ko, naon sa baka Elgin. Pero, abi mo, di ba sa ko sa'yo ka nang imo patabangan ako? Laliman ka ng trabaho nga, imo kong pagkumbisiron, imong pabiyaon si Marla, anang ilang balhinan karon. Posible man na. Katawaan ka na sa masultihan nimo. Ha? Maaan ka pa ni ana nga nag-drugs ka, Elgin. Busa, hunungan na ka ng imong mo, huna o panagna. Aray. Gusto naman nang. Ayun, nagbutang iktampa lang ako. Agtang kay haptos na ka. Ay, naunsa man sad ka, oy. Wa ka man magamping. Na, disgrasya gid ni Manang. May nabati magud kong buak sa suok sa atik. Unya sa akong gisusi. Giabakan mo kong ilaga. Nabanda ko sa parador. Motong nahagbungan ko sa tibot na karaan. Dili gid ni mabuak sa kong agtang. Ay, nahala, natambalan naman ta ka. Magsukad na ko. Sunod na sa kusina, ha? Oh, Manang. Apaliw kog sila sa pultahan. After 10 minutes, manaog na ko. Mag-ilis lang ko, Manang. Oh, sige. Ew. Kalain nung tan-aon ina akong agtang nga dunay bukol, wey. Oh. Ang medalyon sa kumpulsa. Nindot madaling medalyon na da. Gusto. Ako na rin takuan. Di lang sila na ako isulti. Nga ako ning nakitaan. Gusto. Dini sa ilawom sa kong kama na ako takuan kining medalyon na. Unsa? Nahagbungan og tibod ang agtang ni Marla? Ay, mauna dong. Ito naman di ay ilagas ibabaw sa atik. Kuya kaayo kung mangutkot ni sa atong mga butang. Manawag lang yung kumpanya nga mupatay sa mga ilaga o mga anay ni Baya. Unsa man?
panang. Grabe pa gid ang bukol sa agtang ni Marla. Mailhan gyud kay nasamad man. Oh, gitambala naman kanimo. Oo, human na. Pero, Pero unsa man ang? wa. Sige, hinay-hinay nagkaon diya kay musunod lang minimos Marla. Oh, kaon na sa diha. Wapas tos Marla na to. Ni anak ko. Sige, lingkod na diya. Og kaon og maayo kay murag midaot ka. Manang, pa, Hmm. mahimo pa atong imbitahon og kaon dinhi si Gabriel? Unsa? Naa si Gabriel sa hardin? Tingali. Ako nalay agdan niyag kaon. Ayaw ikaw, kay lain nun unya niyag sabot. Basig magtuo siyang nakagusto kaniya. Oh, manang sapoy. Kinahanglang magpadili-dili sabtang mga babay, oy. Oh, okay. Sige, pangaon na mo diha. Ikaw, ayaw pa sige sakta na sa atik si babaw, ha? Kung di pa matanos, awa pa'y makatanos mga butang diha, kaya pasig, doon ay mananap nga nagtago diha. Bitin pa pananglit. Nawa tingali bitin nga makasaka diha pa uy. Ilaga noon murag daghan gyud. Oh, tanawon niya na to ang mga butang sa kwarto nga imong giingon. Kana sa atik. Pasig doon pa ni kapustan diha. Nagunahon naman gani ko gamit sa dakong samin nga karaan nga tuwa didto pa. Mo ba? Wa man si Gabriel Harden. May mga una lang ta, oy. Sige manang kay doon ako'y suwaton karon. Sabi ka, anak, desidido na gid ka nga musunod sa tunog sa imong inahan. Opa, writer si mama. Busa, mag-writer sap ko. Oh. Ay, sakit akong tangkuko. May daon ako, pe. Kamingaw. Ay, nga naman niya. May masuot nga ideya sa kong utok, eh. Oh. Uy, ang medalyon na. Tuwad na akong gitaguan din ilawam sa kong kama. Ako ni kuhaon na. Nerang ito mo panapto na gisudlan sa medalyon na. O, di ara ang medalyon na. Karaan naman kini mo ang medalyon. Kinsa makay tag-iya ini? Pila naman ka kaliog ang nakakwintas ini? Ay, gusto. Ako ning ikwintas kung angayan pa ko. Gusto. Angayan man dahi kaayo kung magsulob ining medalyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.